Maayong adlaw sa mga viewers diyan no, ang mga followers nako. Daghang salamat sa inyong pagsuporta nako no. Ang akong mga vlog ron istorya na lang kay maglisod nako og edit sa akong cellphone kay napuno lagi ang storage. Kuan ko cellphone ako, tulo ka cellphone ako napuno sa storage. Unya nay makita nato sa YouTube nga mga apps nga ipa download nato para makalimpyo sa atong storage. Akong gisuwayan og upload o download, mangayo sila og per week nga bayad, per month o per year nya. Maglisod niya ta og bayad ana kay medyo mahal-mahal man sad na may tag per month murag 1k ana o nya. Wala ko ni upload ana kay awa ko ni download ana kay basig na asay nag comment nako nga naa daw virus ang uban nya. Tinuod gyud na kay katong usa ka cellphone ako nag-upload ko ato, nag-download ko ato cleaner, nasudlan mo jud og virus. Ambot lang sa uban, wa lang sa ko nagdaot basta kay mao na nasinatin ako sa usa ka cellphone ako nya. Karon tulo man ko akong cellphone puro jud full storage, di na ko ka-edit. Maglisod na gani ko upload sa YouTube kay nig-upload ako sa YouTube butangan dito og storage mo na nga. Okay sa tong nakahibalo, comment lang mo diri sa akong kuan og palihog sad og like and share kay haron mahibal-an og unsa jud maayo nga clean sa cellphone. Kay cleaner ba kay ako maglisod na jud ko ani siguro kada upload na lang tingali nako human ako og upload papas, pero wa na ko editay kay mo edit ko musamot ka full storage o labi na magamit ka og editing nga apps. Daghang salamat sa nakakita. Palihog lang og share unya comment og kinsa toy naswito aning parte aning akong problema kay parte jud nya. Ang akong sang hisgutan sa sunod na akong istorya sa akong video, akong hisgutan kay parte na sad sa sweldo sa FB. Kung pila ang sweldo sa FB kay daghan anang utana nako kung nakasweldo na ba ko o pila man gyud ang masweldo sa FB. Unya ako nang tubag ko ng inyong pangutana sa sunod na ko upload ug manghinaot ko nga inyong i-share kini akong video kay haron masulbad kini akong problema parte sa akong cellphone. Dili am gini ako paghinambog no akong cellphone jud tulo jud kanang usa sa una gamay ra gina siya storage 4K na siya akong gipalit nya. Kanang usa hinatag na sa akong maguwang akong gipaayo nya, kini hinatag ni Bitmaster nya. Karon kay full storage man siya madugay nimong upload. Anabito na sa pahinumdum makakita gyud mo nga pahinumdum na sa cellphone unsaon pag cleaner, pero wala ako ni download ana kay nakasuway ko na sa una na virusan ang akong cellphone. Unya sad ini human natog download gibutang dito nga pwede man kakagamit nila pero naay bayad nga per week, per month o per year. Maglisod tag bayad ana kay ang atong content wala pa klaro nga sweldo nya. Hisgutan tanang sweldo sa FB inig sunod na kong upload. Atangin ninyo. Daghang salamat mga idol. Wala ni edit to aron.